Unsa ang balaang Espiritu Santo ug unsay ganap niya sa atong kinabuhi? Kita mga Kristohano nagato sa Dios Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sila lang atong ginasimbaho, sila lang atong ginampuan. Ana kanila ang kamatuoran ug sila lang dapat ang atong alagaran. Pamilyar sa ato ang Dios Amahan, kay siya ang Dios na makakagahom sa katanan. Siya ang nagbuhat kanato. Siya ang atong Creator. Walay butang sa kalibutan nga dili niya bugna. Patisad ang iyang bugtong anak nga mao atong Ginoong Hesus Kristo nga atong maluluwas. Siya ang kauban sa amahan sa pagpamugna. Creator pud siya. Sa sinugdanan pa lang ana pud siya ug siya Dios sad. Pero pag-abot sa balang Espiritu Santo, usay dili kay nato siya iladog ug napatay ang nilo nini. Unsay ganap niya sa atong kinabuhi? Ang uban nagatuo nga ang balang espiritu sa lamang ka misteryosong gahom. Ang uban usab nagatuo nga mao kini ang personal nga gahom sa Dios nga gihatag sa mga tinun-an ug sa mga sumusunod ni Kristo. Ang balaang espiritu kauban ang daan sa tulo ka persona o diwa, which is ang Diyos Amahan, Anak o ang Espiritu Santo. Sila matawag nga Trinity. Kung technical sa inyo nga matawag kini, pwede siya tawagon kini siya o Godhead, pero usa lamang sila ay Dios. Sa sinugdanan pa lang ug sa pagsugod sa pagbuhat ning tanan, ang balang espiritu na nang daan, naglihok na siya. Genesis 1 verse 1 to 2. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay itsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. So sa sinugdanan pa lang nagalihok na kini siya, ang Holy Spirit o ang Espiritu ng Dios. Makukonsideran nato nga ang balang espiritu mao nga Dios. Ang kamatuoran nga balang espiritu nga kini ay Dios. Tin-aw ug makitag mabasa diha sa balaang kasulatan nga ang balaang espiritu nagpamatuod nga kini Dios. Buhat 5 verse 3 to 4. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig ug pagbahin sa halin sa katigayunan? Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto, ug sa dihang nabaligya na, ang halin imo gihapon. Karon, nganong namakakaman? Dili ang mga tao ang imong gibawkakan, kundili ang Dios. Gisulti dinhi nga dili lamang sa Espiritu Santo na makak si Ananias, kundili sa Dios. Ug kini usa ka timaan ug tin-aw nga pagtulunan nga ang pamamakak sa balang espiritu mausab ang pamamakak sa Dios. Ang Hebrew word sa spirit ay ruach. Ang pasabot-ani sa English translation is wind or breath. Sama sa hangin nga atong nailhan, gamhanan kini. Bisag dili kinato siya makita kung asa kini mo padalong, mausab ang hininga. Tungod mao kini ang naghatag kanato og kinabuhi nga atong mahimo. Dili kita mabuhi nga wala kini kita maginhawa ug ingon niya na ang atong Dios. Pinaagi sa Dios kita adunay kinabuhi. Kita nasayod nga ang Dios adunay hiyas. Mausab ang balang espiritu aduna usab siya mga hiyas. Sama sa kamatuoran nga ang balang espiritu ana sa bisan sa tanang panahon. Ug makita kini sa Salmo 139 verse 7 to 8. Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kun musaka ako sa langit, ato ka didto. Kun muhigda ako didto sa kalibutan sa mga patay, ato ka usab didto. Katong makita nga pinaagi sa balaang espiritu nga ang mga propeta ug sa mga alagad ni Kristo makapasangyaw. 2 Pedro 1 verse 21. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mo'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Busad ako ang tahas sa Espiritu Santo diya sa mga propeta ug sa samang higayon mga apostoles pinaagi sa balang espiritu nga dili lamang pinaagi sa ilang kaugalingong kaalam o kahibalo. Sama sa nga dili angay ta magkinabuhi sa atong mga unahuna nga tawhanong kinaiya
kundili magkinabuhi kita sa pang-espirituhanong kinaiya. Roma 8 verse 5 to 6. Kay katong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, nagunhauna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga katong nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagunhauna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangput sa kamatayon, apan ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangput sa kinabuhi ug kalinaw. Tungod sa gahom sa Espiritu Santo nga gikan sa daang tipan ug sa bagong tipan, ang tanang karakter nga matarong sa Biblia nagmalampuson Tungod sa tabang sa balang espiritu, tungod kay ang espiritu nagapuyo sa mga taong nagkinabuhi sa pagpakabalaan. Sama kang Saul, nga nagmalampuson siya sa Dios, kaya naa kaniya ang balang espiritu sa Dios. Pero niabot ang higayon na wala na siya nagpakabalaan, o nilayo na siya sa Dios, nawala ang balang espiritu sa iyaha. 1 Samuel 16 verse 14. Niining higayuna, gibiyaan na si Saul sa espiritu sa Ginoo, o gihasol siya sa daotang espiritu nga gikan sa Ginoo. busa magpakabalaan kita aron dili molayo ang balang espiritu sa tuwa o kita magmalampuson sa atong mga gitinguha. Sama sa mga apostoles, ang gahom sa Espiritu Santo mikunsad o mitugpak kanila sa adlaw Pentecostes nga nagtigom sila sa dapit. Sa buhat 2:1-4. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig na kalainlaing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Human makadawat ang mga apostoles sa Espiritu sa adlang Pentecostes, katong mga talawan ug walay pagtuo na himong ligbon ug maisugon sa pagsangyaw ug nagpakaylap sa pulong. Maong ang pulong sa Dios miabot kanato tungod sa gahom sa Espiritu sa pagtabang sa mga apostoles sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo. Ug kita mga Kristohanon dili lamang kita nga makadug lang, kundili kinahanglan usab nga kita mukutlo o magpaambit sa pagpakaylap sa pulong sa Dios sumala sa kabubuton niya. Ug aron dili kita masol niini, mangayo kita sa giya sa Espiritu Santo aron kita magbalampuson sa pagpakaylap sa mga pulong ug ebanghelyo ni Kristo. Busa kung kipakulawan kita tungod sa pagsunod ug sa pag-alagad kang Kristo, ang balaang espiritu maanaa kanato. Sa 1 Pedro 4 verse 14. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga mahimayaong espiritu. Ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Ingon usab ang espiritu kini nagpaila sa usa ka bakong tinubdan sa paghupay ug suporta. Sa Judas 1 verse 20. Apan kamo mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo, pagampo kamo diha sa balaang espiritu. Ang espiritu dinhi walay duwa-duwa nagtumong sa balaang espiritu nga nagpuyo ug nagpalig-on kanato. Ug atong lawas templo gayud sa balaang espiritu, kay gipilit na ni sa tua, busa kinahanglan gayud magpakabalaan kita para sa himaya sa Dios, sama sa gingon ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Sa 1 Korinto 6 verse 19 to 20. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang atong lawas kinahanglan templo gayud sa balaang espiritu. Atong tangtangon ang tanang daotan nga mga butang nga nabuhat ug sa kasing-kasing gikan sa personalidad tungod kay kita ang templo sa balaang espiritu sa Dios. Kinahanglan iya ta sa Dios aron mamatay kita niya ug makaila sa tuwa.
pinagi sa espiritu ug atong maila ang espiritu sa kamatuoran ug ang espiritu sa kasaypanan. Sa 1 Juan 4 verse 6, apan kita iya sa Dios, ug ang nakaila sa Dios mamati kanato, apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga nagtudlo og bakak. Kay katong nagkaila sa Dios pamati kanato sa pagsulti sa iyang pulong sa kamatuoran, apan katong dili iya sa Dios dili mamati kanato. Busa mga igsoon, dili kita angay nga madlukon sa atong mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, mapapersonally man yan, mentally, physically, spiritually, and even financially. Ang Dios kanunay magagiya ug magahatag sa atong mga kinahanglanon. Lucas 18 verse 27, mitubag si Jesus, ang dili mahimo sa tao mahimo sa Dios. Ang Dios ra gayon naghatag sa atong abilidad ug pagsalig sa atong kaugalingon. Maong karon nga naka-interes ko nga makakaton og pangukay sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Kay gusto ko nga manuwag-dungagan ang akong kahibalo ug kaalam pinaagi sa paggiya sa balaang espiritu. Sa una dili ko ka maumampo, pero siya ang naghatag og kahanayan aron kita makabalo niini. Sa Roma 8 verse 26, sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay dili kita may baluon saon pag-ampo. Ang espiritu mismo maong mga liyupo sa Dios alang kanato uban sa mga pagagulo nga dili ikasaysay sa pulong. Magampo ta kanunay daan kung unsa nga atong gikinahanglanon, bisan dili dayon agad-agad mahatag niya, basta padayon ta magsalik ug kini mahatag dayon niya sumala sa iyang kabuton. Kung magampo kita, kinahanglan nga sa Dios lang ta mangayo ug magpasalamat. Ang Dios Amahan, Dios Anak ug ang Dios Espiritu Santo. Philippus 4 verse 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Sa maulang tumang igsuon nga atong nakita ug nadungog kung unsa gayud ang balaang espiritu ug unsay ganap niya sa atong kinabuhi, bisan tuod nga dagan pa ta angay tukion ini, kay dagan pa diha pabasa sa Biblia kung unsa siya ug unsa ang iyang pagkagamahanan. Unta dagan nakasabot sa atong kutlo karon. Salamat sa Dios ug atong daygon ang ngalan niya. Amen. Dagang salamat sa inyo. God bless ug magamping ta kanunay.